Marso 29, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Busa miingon si Jesus sa mga Hudeyo nga nanuo kaniya, "Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinun-an, mahibalo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan." Sila mitubag, "Mga kaliwat kami ni Abraham ug wala pagayod kami maulipon ni bisan kinsa. Busa unsa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan?" Si Jesus miingon kanila, "Sultihan ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay. Apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga taong gawas. Nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan." Sila mitubag kaniya, "Si Abraham ang among amahan." Apan si Jesus mitubag, "Kung tinuod nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Wala magbuhat og sama niini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan." Sila mitubag, "Dili kami nga mga anak sa gawas, usaray among amahan, ang Dios." Si Jesus mitubag kanila, "Kung ang Dios maupa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon, kay gikan man ako sa Dios, ug karon ako ania dinhi. Wala ako muanhi sa kaugalingon kong pagbuot, kundili gipadala ako." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.